Isulti diha sa kanasura ang Ginoo hari. Gihimo niya ang kalibutan nga malig-on aron dili kayod mataro. Nagadumala siya sa iyang lungsod uban sa kaangahayan. Muabot ang Ginoo aron maghukom sa kayutan. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang yuta. Mulanog ang dagat ug ang nagpuno niini. Magsadya ang kapatagan ug ang tanan nga naa kanila. Muabot ang Ginoo aron maghukom sa kayutan. Manglukso sila sa kasadya at tubangan sa Ginoo kay nag-abot siya. Nag-abot siya aron maghari sa yuta. Maghari siya sa kalibutan uban sa kataro ug sa kalungsuran uban sa iyang kamakka.